Mga barangay kapitan o ang mga chair sa Committee on Environment sa matag barangay sa Lapu-Lapu City gipaubos sa Environmental Summit. Kini aron mahatagan og giya ang mga local officials ay sa angayang ipatuman sa barangay level, ilabi na ubay-ubay sab kanila ang newly elected. Mga balaod ka bahin sa Solid Waste Management, Clean Water Act o Clean Air Act ang lakip sa mga gituki. Sa Section Chief sa Environmental Education Information Unit sa Environmental Management Bureau 7 nga si Engineer Cindelin Pipito. Matod ni Jocelyn Abayan, Environmental Specialist 2 sa Centro Lapu-Lapu City, nga may pipila ka mga suliran sa mga kalikupan sama sa liquid waste spilling ang mamahimo rang masulbad sa barangay ug di kinahanglang ipaabot pa sa city level. Especially sa barangay level nga at least they are compliant sa atong mga environmental compliances. So muna first in the morning ang gisgutan is mga mandates, no?